Patay ang mag-live-in partner human gipusil samtang natulog kini sulod sa ilang panimalay sa Dipolog City. Suspect padayong gipangita sa otoridad. Ano ang report ni Chris sa dapitan? Dead on the spot ang 45 anyos nga babayi samtang samdan ang 65 anyos nga live-in partner niini. Human sila gipamusil samtang natulog sulod sa ilang panimalay sa Barangay Bara, Dipolog City niadtong Domingo sa buntag. Nakahiagom og samad pinusilan sa likod ang babayi nga milapos gayud sa iyang kasing-kasing. Samtang sa dughang bahin na igo ang lalaki kinsa gilayong gidala sa ospital ug anaa na sa stable nga kondisyon. Ilang balay is gamay ra gid kayo, which is naargid sila natulog dito sa murag papag lang, din wala gid purtahan. Gilid gid siya sa dalan mismo. Pagian ra sila while natulog, nakataklob ra gid sila is lamesa lang. Sa investigasyon sa Dipolog City Police, personal grudge ang motibo sa maong krimen nga posible kunong konektado sa illegal drugs. Sumala pa, kailara sa mga biktima ang sospek kinsa padayong gipangita sa kapulisan human miikyas atol sa krimen. Posibleng mag-atubang kini og kasong frustrated murder ug murder. Ginapaabot na lang sa kapulisan ang warrant of arrest sa sospek. Kani klaro man gyud nga murder iyang gimo. Identified na siya, moabot ra gyud ang panahon nga iyang atubangon na iyang kaso. Ako si Chris sa dapitan para sa One Mindanao.